gumianat sa Muhammad sa Palestine, Allahu Akbar, naguda po kuwator na. So kaya da po yung kuwator, kasi sa kutadita katang nindan niya ngay, miyato na kanapura kaki sulutan. Burak. So miya katon, napakada po kuwator, nasulog kaya da po yung kuwator, nagyuraw ka din ator sa Muhammad at ina, Muhammad, pakanot akong gadin. Yala, pakanot ako Muhammad. Kaya tama na miya sa kuwator na miya alang-alang. Kanina pa ay, baru pakanot ano na ilabot yan ro. Why? Imato na ikikidiyo ng mga Yahudiya na alad nila ng anip kilay pa. Kau po kasurot na tinunira ng anip kilay. Ay mana ini na di pa siya ator kamalay larong kuwala diska manusia miya kalalay mata. Miya kalalay tangilaan. Ator, mapeso ator nakataon niya sa pagatan. Daralat kuwala. Ay Peter wala udala latin. A'udhu billahi minas syaitanir rajim. Law anzalna hadal Qur'ana ala jabal. Allah ra'aytahu khashi'an mutasaddi'an min khasyiyatillah wa tilkal amthalu nadribuha linnasi la'allahum yatafakkarun. Ay do, kung nag-initoron so Quran sisagin na mga kapalawan na, mga bubungan na, may lang amatano, kalakira mo si Ikawala. Yaman siya, katano, itero na ka na ribatan na tina sirab miya taman. Ribatar ka na, kanabakan ribat. Owa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ipuladar ng mikrofon, ubadap teror kano, sagyang gaya bantu tano. Assalamualaikum agi. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bihi nasta'in wa nastaghfiruhu wa natubu ilaih. Salawatullahi wa salamuhu ala sayyidina wa habibina al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Wassalamullahi alaikum jami'an wa rahmatuhu wa barakatuh wa magfiratuhu wa ridwanuh. Allahumma inna nas'aluka rahatal bal wa husnal khatimah wa nas'aluka ziyadatan fid dini wal iman wal azimata war rushd wa thibata ala ta'atik wa nas'aluka barakatan fil umr wa nas'aluka wus'atan fi rizq fi fadlik wa rizkik wa rahmatik wa barakatik wa nas'aluka quwwatadaka wa dhakirah wa nafs ma'asihatiha wa afiyatiha wa mu'afatiha wa nas'aluka hubbak hubba ma yuhibbuk wa kullu amin wa hinin nahnu wa antum ilallahi aqrab. Allah subhanahu wa ta'ala qala fi muhkami tanzil ba'da a'udhu billahi minasy syaithanir rajim. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان وفي الحديث من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه أو كما قال. Penalamatan si kuala kaditano di maka temu maka tutuna saya ditano katutunaan na giyang gaya amanan yan na tadris dirasa Islamiyah sugwanu Allah sikokiatero anianon sa ikra bismi rabbikal ladzi khalaqal insana min 'alaq ikra wa rabbukal akram. Sama pro na kepagaya bantu ako niyo na kepagadi. Iya pata pengampung orang na magari ribu ya. Ika doon na dia tiya ko ano man sa balo eh. Maka 20 ako sa ragun. Kasi ako babalik sa balo no. Lagi ang aya mag-also Marawi Siege. Nagita miya kagad na tao sa yan. Naro ako man miya kapag sa Marawi. Dia nga pakatutunatan si na ini sabab pa rekan mga bangsami. Kaya mana naging pamilya niyo kagaya miya dengan seminar.
itan lugar di katutunan ng mga ulama Huskano. Sabab pero na, hindi sabab manuwala ki sulutan sa mumungan. Agi na ni mabubali siya tumanor agi nga Imail F. Oy, ini po sa kaya pakatuto namin at taman din naman to ni singa minu akom nabuk. Mapian to na ipsuan namin na di kami di mapamagunuta. Malagi do si isa baloi. Oy, handa kasi sa pwede ang mga darpa na yamala na yang ipantawag sa satellite ko tabato. Yuto isa tami pinalamatan no ka ay mananian na. So katawan mo isa atong anay nga na kepiuman sa magkatay ko. Panalamatan tanu si sulutan. Oy. Kung kababali niya naman nanian na bridge. O dito no apa atutukawa. Na gusto kababali niya na Sherman si saging aya Momongan Province. Kung nalamatan o kagayo ito, nasisyan ako sa Ripag. Inimbita ko niyan roo. Na nialo yan, naging Momongan Province, niya bukatawitan ron, nagibo nga ya 5 munisipyo, doon na iligan. Okay, nadita no katawan, naging namamamata sa lupa yan, sisaging nga ya, sa mga sibugay, na gusa orikita o samis, Cagayan, Bukidnon. Isap na katero na biyayararaksyam na yaman na din naging aya butuan. Sabab sa kagya, sa mga lukstano nagyaya din sa napapakiran. O kapapayagin ko noron, awa ayaman na niya bubayo diwan na uso yaman na niya napagayawan. Kaya malan na susari pa alawi. Kaya kaya sababan sa kaya sila mirtano, yutusu ayaman na niya na alim. Aya kateron sa history na sinaki sulutan sa lamakirwa. Sahir. Kapiya ka mamasaw pa man miya Muslim yan naging so kaya pa kadunguyan sa Cagayan sa Taguluan. Kapiya man tagsel na kung hindi man aliya lagi na yan. Sorry pa lang. Oy, baan na karsada, baan na lalan. Isa di matero na ginanator saya mala sa Taguluan na man naging nangyay simbayangan yan. Isa katermam na uta siro sa kapay na kaya simbayangan yan ito. Na ayami po na lamatan ko wala na isa din na solida Muslim naging kiadrangan yan. Sa kapapayagi sa bangsa Amranaw. Agi mo ito, nagyuto ba? Ayaw ta masasangwitian, nagyang kanan Quran Al-Karim ko kinitoron nun si sa bulan Ramadan. Subulan Ramadan na paliwatanan ko intirud na Muslim ada tubai amiyara uta akhir balik kena bepumbetenga kena bayamanan niya na malalaw-lalong o ay barakal bebay mama na inituron na nga Quranil Karim kaantano kasabuti imaana a Quran uta ayamanan niya na so Quran na so kinituron sa Quranil Ramadan na huda yamana huda na turuan huda linnas, turuan ko mga manusia, wabay natin minal huda. Nag-uwi po yan, so yamanan yan na nganin na kompasan at tariti buka pupugin na tao tanong siya ngaya, liyaw lupa. Haysuan na arsalan Allahu, aw ahyan Allah fi hadihi dunya li ajli mada. Qauluhu subhanahu wa ta'ala fi muhkami tanzil, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون اعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. Kaya po misyon tanong si na kasimba. Pangilubuan tano ang taas kanya na kadnan. Dahil ito na tano ron na mausaran tano so pamikiran tano usaran tano aging amain. Kaging amain naginan ni mita taral bitano ko mga kadinwala dataro mga binatang, mga papano, mga launa anabaran niya pulangoy ko kaludan. Peter o Allah Ta'ala wa fi anfusikum afala tubsirun.
Kaya suko-suko na natiyan, asi inga bunggilo ba sa ginawang ka, wanta ako at tuhan niyo. Sigurado na ba ito na ko niyo ron? Mano to? Kaya ka rin na, aya isa ko mga nabitano, aulol as naso, Ibrahim. Si Ibrahim na ayang aran yan, inigraron wala na Khalilullah, bulayo ka Allah. Kaya sabutian na yamana na niyan na piyamimikiran niya na dunia na may ilay niyan sulupa nakakayatan na wala. Inilay niya lagi ang kayamanan niya na langit na iatap wala. Bigay ri amadin taraw na ha. Ada ari sulutan nakilay nga ba niya na tuod. Nadi ka pa man, mataw ka mamamikiran, nadi nga mataw suwala, nadi nga malayo ko. Sasukya gitu niyan na, ayam ya pamikiran na tiyan na adin dinamiyadin ko dunia. Adin namiyadin ko dunia. Kaya namiyad nun, ano ba na katunaon? Kaya kailangan na ayaw katuro Muhammad naman sa naala ka maarufan fakafiyo. Sadi sa mga ngulaular ka sa mapia, nabala siya mapia. At yaman na rin, ngulaulatan wala sa yamanan niya na di kailangan ka mapia, nabakad na titiab at iyo pumasabasa. Inukanan. Ha? So tiga ako na, o sarang ka o taka ka. Ay ito ka teroro alaw talaw tabiat-yatan. Sabab ro na ayaki ato na Ibrahim si ko Allah na pagampaganay ada penutus maka ada pendeke nga ka nga malakaw. Oy, kamanguda pa sa kanilang. Na sukelen yang ubito natin duwa na ba andagi ituhan. Dia nga bitoon kaya pamana masindaw. Bata bulabor di giramana niya na aya sumibang nasiyaki niya makabangus na espesyality karani. Kuha. Ato sana no mga longsan ni gasbangi bang abangs na mala na si karani na titawagan sa mga loksami gunip katusan nawata ako. Oh, po sa kano nga kiulambus kano. Di kakarang nagtaops bang yan sulutan na buwan ng mga alas 4. Kuha. Si karani ako si makabangs. So kaya gito niyan. Ayan niya giapitan na miya si makabangs ako si karani ako sa mga biton. Ati mo Ibrahim ato nabsay. Baad na miyangat napkada. At yan di mo sa lupa ka maistidi. Gusto langit. Naging abito, napkada. May len niya sa ulan. So kaya len niya ang ulan. Natina din. Niya sampor na sutuhon. Uway. Kaya sa ulan na yaman yan na masindo ato nga niya. Alang nga pasigin niya sa kalian alam. So masuk yada ulan. Natina ya, kuan. Nabay ni Tuhan. Husam biswalongan na tinahada ilahun hakikiyun. Gid natin isampor na tuhon. Kaya di ko susong milay. Tunga niya overpower. So kaya gito niyan na kaya gagawin na miya da swalongan. So kaya da walongan na miya turo Ibrahim na tina. Diya kan nagabaya. Iba ka manay na mas lesla. Mapangintuhan subkada. Ya Allah laulam tahdini la ako namin agdalin. Naudia ko maturo ya Allah nakadidiga ko din. Yute mi aloy sisa Quran autatina Sohofi Ibrahima wa Musa. Tiyorunan sa Sohof. Oy. Pamana-minu kitab. Nasuki aturo niro sa mana niya na kitab. Naipandapat ka. Oy. Di makaliwa-liwanag pamikiran niya. Yamaya pamikiran na aon niya sa pagtaw sa kabinasaan na gumurka. Sabab sa giyang ito, mapagtaw niya na ay adatiran, yan tuloy o Quran initulong sa nga bulan na Ramadan. Kung mangaon ka sa timan na nakarap, nakaduang kaw na minus sa 25 mapya. Gina Quran. Kalian ibalas. Ibu kay ginaw nga alif lamim tulo to batang. Huwag na pero to yung manani nabalas yan 25 times 3 75. Naya panubang ang gulalan sa manan yan. Ati tira no kemenangan kamanisan si pegapiran. Mo kemenangan malay posisyon malay bantuan si pupugapera uta pupugapera porik sa mo lada tari itu ada niyan na pupugapera kan kaliwan lagi so
Amanan yan na pugapiran yan natin. Mas malay pagatan sekali na pugapiran, di sika pugapir. Oy. Sama bro. Niya pamikiran na balitigin mapasanay, maulolay ni. Ay ada to mga Arab na yakhrujuna ila Sahara o ila Sahara. Nusami hadal munasabah jenadiriya. Peliusiran. Pono to kumasaw Ibrahim. Usumiyaw na niya na tamad din mato na din ang pelipatan ng mga Arabanan. Ausunsiran sa diserto, na disiran magtin na lang na papakara din na pugusan niya sa diserto. Kakado Allah Ta'ala, di kakamuasiran, lominiusiran. So kaya liwiran, nayaman na niyan na, pangonot niran, di ako magunot. Onot kake, kakapangara din na yagan na itong mga lokska, mga puo ka, di ko kaparo. Anas sakim, si anu sa Quran, anas sakim. Kesakit ako atingin. Doon to. Sudah niya kaunot, na ayan ni kidira nun kayo, mga matagong sila sa disyerto, kinuha niya sumala pato ko. Niya kalala pato kami, kailangan sa pato ko, pato ko. Di man doon na, di man budi, di man kiping. Nasuki ako niya no, nagunian pamatok, unian na panidawa, patok, perba, patok sa mga barahela sa utawa, simbahan niran. Dahil panapat ka, miyagra. Kata ni miyagra, miyak pulang. Miya mangibara, siran limairan. Kayo ay inilaha mo nuwala, na utang patok, na ano niya tigo, na sinyan tiago si sagi mo tuwa, malakira na piyak ya benian on, dataraya, tiago yan on. Ayam miya pekirian ro na, ada hikmah niyan ro. So kaya gitu niyan ada yan kagabi pa mo di na miya makaigasiran, miya kau masiran. Na inilay sa mga barahala. Simbah niran na may gilam po adan din. So kaya gitu niyan tigiran na antar ya yang pamanasi sa marano na tao no nangakiadan sa ukedamat manusia. Antaw no nanga pamana biteng liniwan na iman. Mikiketawai siran na tira na ayaw bumanaria tau sa dunia ingat din natin nga kuan mabanguda. Abanas kanya ni minggil bukon. Ini sinitira nun. So kini sinitinira nun natira na bakanwari tiga merano bakanwari liliwe iman. O pamana mapungulaw na ako. Ayaw mana niya na gira-gira ka na nga mga barahala. Sino wagi siya sa ginamiyang alalaon? Ginamiyang alalaon. Kati ano Tuhan. Ini ayaw pitirin na natin na. Diungki siya ka di mataw tero. Diungki siya ka di mataw di pagailay. Diungki siya ka di paganag. Natiyo Ibrahim mo bagi na di mataw tero. Na ilo na simba nga di mataw tero. Miso ni ID ko. Kahadaw Allah Ta'ala. Di mataw tero, di mataw mamakin. Ayaw ka timilian na sutira na anda so koto adiso ko kiulo. Si miya kadasaw lo Ibrahim kada ka sinita no naka mamiminga na. So kaya ini sinitinira non nagwira na ke pilanoy na aya misuminde da ilmu a ikide iranon na timunira na langulangwan na makadaga rasas kayo pakayo-kayuan na kuintaan niyo na aya kal amiyati mo iran at taukan na ay nito tungo na miya kapituloy niya kasi bindis so kaya ti mo iran na tira na ay na para ni Ibrahim ka mismo siya mayan na naridoy siya mayan na yan naridoy wiran sa buhat na bayran piya ka puda puliran sa utop taukan Nayok mga pudampulon na magan sumagan na miyasuguan law dala so Dibril at Dibril pamantakan kayo natawkan na yaman na niya na pakakuta nga si Ibrahim naliyoro na Peter unwalaw dati na salamun ala Ibrahim niya na salam na ayatin uno mga lukustan na pitwa salam na di kami ada kadakal salam sa Quran na kaya
Sutira na limitado subkeswa. Kal limitado nga naman ay tawa na panaguntaman ng mga lokstado. Ang inarap ito bunso salam. Madakal. Idang buti anak na kurano na madakalap ke buti ang nasalam. Ayaw sto na maistito na giyan na pitwa salam. Na, salamu ala Ibrahim. Dap mano to sana iwala. Piyaki panabang ng Jibril na inuitan niyam sa salam. Aguta salam na mapian to na adni kulaw laga. Awi dakal kasangan ni kiumar katiwa na basta usar na kawala na kalas. Dan na barga pagkakaid. Ini uman yan na utatina. Ya narukuni bardan wasalaman ala Ibrahim. Uta ka basa ko. Mayong ano siya gusto di. Miya ka pa mag-eskwela ka no, miya ka pa mga di ka no. So science, na isa na kailangan na maswa ka. Kauda science ka. Na di nga katawan ni anta ka anto na akakadin. Kailangan so science. Dataro pa science, nando raw, masabot ka giyang irungo ka. Ang mga science, sabutan ka giyang ngari ka. Diya nga yaman na niyan na pirarunggoy ni ulawas, ngirong, ngari, mata, tangila, patana narungga. Tatabi na, tabi rin nadik nga tayo miyausay ka no, diya nga mata na, yaman na niyan, ubani runggo siya na naigin, ano igin na special. Diya nga mata na igin na, ipagaliw niya so, sakit mata. Ayat tiyago yan nun, nadi mamis, nadi matemos nanganin. Kau pa makati ako yan nun, nakubuyan na pila, nadi ka tumanga. Oh, di ka tumanga. Kaya tamanap ke so mata na mana niya, nagiran mo, anap keribat akuan, pila na, kia tudung. Wah, ikaw doon taman-taman yan na, ana mapuro na uta mga ig na mimulya ka mo. Na, dia mabuhay mana tangila. Naya pindet si wala ay gatego no na di pangaraw natin diko. Di pangaraw na yaman niya naringit. Ngani siya nakuan. Kakagita nun. Ha? Baka may da bariwan na ba sa manong sanong tagira adman na pungdam sa ano. Nadidan ba makata na Ramadan iman to. Buray. Kau to miyakata na buray. Na. Dia nga mamungari. Na aya pinde ito wala ay na aya mana niyan na dumadait ko pag inuman ka agusukan ka na lala nga dumadait ito na di dumadait ko mga pulayo nga ni sana pulayo ko pa mga dumadait sa kabaya ginawaran na mata na mapanangari ka mula mo ginatuturo nga gumigidaw ka dito lali ha naman to lagi nga ya pindit si wala science na yamanan yan na maginom ka gula ba gina panginuman na ka, nagina na gulatan na bu. Oy, anta kakala na kiawitan dan waya ada sunod so kiyata go pangan nga sa ngangari na dia pa naman sa panangan ko na sumul sa tiyan na ka. Ako kita dan utap ke kawanta politika andaon kadi da pa naman da soba kenda sa nga ba karang tanaw miya kami tan na pun harus surudok man. Oy, tataman sa di nga masundugay na ayaman ang linit kangaon. Dito pindi itanan ng Islam. Lagi na di kailangan. Na, sumamos sa tungirong, nagyang irong na kaya mabuti ako nuwala, nagyang na kabayaw mga papulayaw mga pila na di ka mabuto mga. Ada niya manutusan na siyaraan yan. Kaagyan man nagyasaray si ina, kanaba matagbo unod kaagyan mo tabayan ako. Kau pa makadasara saya, di ka rin niya mabayan ako. Why, na banda yang boleh ka kalau ngatakan na didataro dikuasa. Ya. Naman to. Na. Yano yanan. Ya sagudan na pa si alo intanuron. Ayamana niyan na saka. Na kailan na masabot ka inor ka tigo pagita wala so mata. Aya kaya tagor ka ko mata na aya piturup manualan natina. La yastawi al-a'ma wal basir. Di makapruyod si buta. Di pakaroon ako si mga bakbati mata.
Ugay na ba nakatiro mga maranaw na sutaw. Auta kaya katiruan na Latina, lahum afidatun, layaf kahuna biha. Ana mga puso tanuman, buboy mamarag tano, kaginamit po kadrangan, asewot kung ani na punggulaulaan o kama manusyay. Walahum aayonon, layong siro na biha, biyang alalakay, mata na di ngay kilay. Uway, sila mingawan sa dataros dada na pagalungan yan, di nga pong kilay. Sabab ito sa kagiya, khatamallahu ala kulubihim titimbrian silan wala utay manan na mga puso iran mga pangilian iran. Diyan sa mga tao asawaun alaihim aanzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Ata na mga tao sira so piputay na barabod. Ang na piputay na barabod ana puso iran ana mata iran didan kausar. Nah, ayam agi nga na dataran agi nabuta. Adi pa kaila buta-buta piura. Uri nabuta di sibuta. Na basta no mga maranaw na manabuta manoko. Berga tontong. Anda budaki si pimpir ko batalo pagilidan. Mga kuwasa seda awan na milupo ka seda. Kore kaya. Nala ilan ni madalangon-langon ada simbo diyan. Aku tuh manibuta. Sadap ka pikiran na din gulaulan, miya karas sada, anta ka, miya ka biya sada na din gulaulan. Oan, yuti mga buta. Na, kailangan na panalamatan kasi ikuan na sumata nga. Sutang ilang nga. Na, okay. Ayaw pagilain tanong pa si kukinik, tander tanong mata tanong. Na, sumiyabot ka usuda. Na ayam ya kalala pagilain ka ko dunia na ilayang nga siya maaka na usinaka. Anto na siya maaka na usinaka. Ang lay pagilain nga kiran. Kagya maaka adakanin. Ay pagilain nga kiran nagyang utuwa. Bakul lahuma kaulam ma'arofa. Ay adi nga kiran dikindulunaan na malila na kalalaga malangasawangan. Kanabayaman na niyan na. Miyano ko siya mga na may titubo na miya kasanga na tinap sila kasaya na. Siguta ka ba sa ako kagay sa mga sa tano tuwa. Pagkagigiutosan ako sa kagamin mo ata na miya ilay niya na punas na nakaon. Kore ko to. Kasumasa naman sa los ka, giti namin mo ako na din niya mo kabay mo din mapuna sa buda kanya sa nga kuwaya. Napkalipatan no tuwa ta. Lagi na ako napkapasok yun siya mayan. Sa mata mong sinaka Allahu Akbar muka timbelian dia gaya mga sakta na mga manusia nasa din sa kasisi sa dunia yang maka usinaka na dia matangana na mga niya kalatulatu si kailay na anda ni kapatay o ama ka na miya pelang sa mata ka di pa kailay na upuan matay sinaka namiapil lang na mata nga. Kompleto kay Pangilian. Usara niya kagaya di taro dinggagan ka buotan niya pa siya na tama sa kagabi niyan di mo sa di ka na magmusay. Kana ba yun? O na di malaman musay gibo matay ni. Na sakali mataro. So atawa riautian siya mayan agusinayan nambela Pangilian. Isay mada kaya mayan na agusinayan na miapalat suisa ko matanian. Naupuan naman na siya makakusina ka na miya pelat lang sa Pangilian ka. Amalangan ni sayan. Buwan. Masutingan na andi tampar sa barat na yung mga nasamburan. Baan na iya maranir ka ko intirwa ka din wala mahaliw ko yung makakusina ka. Inuya kaya maka. Inading ka ini sa perkawala. Sina ka manguna yung manani. Boleh yung manani yan nasiar ka. Nadin yan naman. Kung kita mo mga lokstan na dirangkit sa panganan ng makan, mas mismo yung mato. Pamanasag ka namin bumota tanong. Napamanap ka kita mga sa ginawa, dito ka nagkisikupangan ng kaya kailangan na makakan na suwata ka. Naman to. Kala erano na nga loks, nakagiswata na ha. May duwa-duwa atiyan na pamarakasan na mahusin na. Adi matao tinilas, di matao silupon. Wah, adi na no tumain nga. Oke. Siapa baru nak itu ban? Nudan tahu dah si Ibrahim.
Uwiran tutunga. Begitu ba? Sialam wala, Peter wala ko po yung muli ka, kuan, ice. Mi pundusu, apoy ko, solo mi akapito, gawin na, so Ibrahim na moontod. Kuan, ada aba ada kakang gisiwa po eh. Miya mo sa sira. Sabab sa giyaw tuwa, kada amalang o yaman namrod, na tinamata na yan. Di ba tago tuhon na wala, tuhon Ibrahim. Kaya tingin na mapiyon na kaya na, tuwa ka na langit. Naguiran tuwa kaya langit, lasan sa miya gagiraron nagiran tuwa kaya na ay wana kinuan yan sa pana, piya na yan ang langit. Ano nga po na langit? Suwala. Isuwala na naman, suwala na si kumiyan siya, kanaba si sa langit kang adin. Kasi din ang ukapuruan na aras. Kadi po ka kadi langit ka, ayaw pa kayo siya kanuna, ikala o dunia sa tangan wala. Tayo po kasi bagar kanon, ikala o dunia sa tangan wala. Kau to, ayaw po ka na yan na tama na kagatan na si sa ting kung apala din sa dunia. Ada tayo, yung mga na malak na nga cellphone sa ting kung apala da na yan. Diyo tayo ikala o dunia ko wala. Nadi po ka kadi suwala kung lupa ko sa langit ka kagaba. At idataraya, magpapalad na ka na, nadapuan ang tunay ko na ko ron. Kami mo ngaya sa teman sa para-para ko na di siya kami. So kaya gito niyan, na amanan niyan. Na ayap kiyawid tanop man, amin niyawid siya ginaaras. At opisina, ang tiga-timilian. Opisina, darpa wala. Nakala wala. Nagiraman ito, apiyag bang anak, pagkano kay sabang. Niya piyag bang anak, kaya nagka. Na kumbuat tiya ka sa Quran, naganakan nakasukabot tiya sa Quran, na pamagay ka nga subang. Ayaw pa kayo siya na, mas malas bang adi sa Quran, oay. Malas subang adi sa Quran. Kasubang na andal ko Quran. Pagi mo kaya giro niya na Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tunay ba nang meaning nga Allah? Allah is great. Miyak kalala. Nakukaya sa Quran na kanaba. Kapag kumunag kamatian na yaman na niya nambutian nga buka po subang. Nasubang na, ayaw mo sigadi na 5 times a day. 5 ka oras. Kapsigado bang. Sabab ron, gitu ba? Paganda si Ibrahim. Mimulya Khalilullah. Ay mimulya Khalilullah na i-post down na yan kami na kaya ko mimbuwata. Ataon ni miya pangarong Ibrahim na pagpagan niya mapangaroman niya na si Sarah. Antay Sarah Rakanusan. Buwan na Sarah, sana na? Buhay Duterte. Ina Sarah na do'y mana. Sarah Sigrito, Sarah Oket, Sarah Kabipya ginawa. Busra sa Sarah. Uta sororan, nagirong ginawa, soror. Dipinin na nagwapusa raon kung mga pananaho, mga Arabic grammar. Na, kayo magyuto. Namiyang aroma si Ibrahim na susara na ay nao. Tama na sa piyagala sa isa di Sara. Na walang ano. Dan bawata ang tiga-timbilian. Dan bawata. Anawidakal. Agi sa Ibrahim ang susara na mitapi. Nasutira na magabayawray at itindigaw sinta. Malagi sa karandang at sigit sa kararaw. Tana na banta soron. Di tabab pero igagawang kungunay na iraraparon na ka. Malagi na mga lataw. Mga bilangan tao. Kahandawan daw dala. Ayaw ka papantagan na dato sa misir na sa Firaon. Di na di pangadagan. Huwag na sa pagan niya Firaon. O ang taon nung nanan. Madarato sa Firaon. Sa pulo sira nagudua. Palen Firaon. Na. Ayaw last na Firaon na Firaon o Musa. Iti last. Nasugya gito niyan. So may sa Masar. Asimre. So mga dato na di mumuntala. Di mibisita eh. Oo, pamana na ka. Dawa. Hindi nga pa ako kaya pa ako masama-masar na biya ginawa nga pero na tari ginan na padagkabay
Kaya beautiful woman. Oh. Kada to Firaun na di mangagaw sa babay. Tabir ka na mga bay. Sigo Ibrahim hadihi maraati. Ay mana niya nagiti na bubayakan. Ginamraa da terma maraana kepakausar nakako darudupa o mama o di na bubay niya na pure. Darutana karomaniano bubay niyan. Na minsaban raw na damakaran. Kamaratan niya dan supiraon na pakilata sira sa kadego. Kaya kumbuling supiraon Ibrahim. Ay ada to Firaun na umbrella pamanay barato ko anaskan yan ni Amiril Mu'minin na mga gobernador si pamasi kumangay. For example, ada tartano sa Pilipinas, president. Nayamanan yan ang mga gobernador. Why? Datara Mindanao, datara yamanan ni United States of America. Ana mga istitiran. Dia gaya king, isarwa king sa Masar. Na anawata na si Hajar. Puta Hajar, nawata king. Nakayawara na dato, apa pamana basa dato ka, na yamana na pagasong mga raga. Why? Pagasong siko dato. Kapamana kaya mapuro. Dataro, yosopo, utan mo, tutulang mo yosopo. Why? So kaya gito niyan, yan ang raga pagasong. Kayo muling si Ibrahim, tina Ibrahim. Sumiyang wasyari at tingin na dan nabatas, dan namiyakwa nga kamapian na ka. Dami angin nakarakan. Telo rin nakakaya, tingin na kaya beautiful woman. Pawa na mga tunganin yan. Bataking. Telo na naka. So kaya ni telo na niyan na, hindi ka mabaya-baya, pala pungayamanan yan na, bigang nga sa pamamagayan. Inugya ka pamamagayan, nabasay bagay ka na salanga. Nagkaputar na ka-ukor. Puan ka mani sila. Tiga na mapiyaso pangan na may malam. Yaso at akaw na. Pamamagay na pangan na ka na. Upuan na ka di sila na. Mimbalo ka paguso. Ada kaputar na ka pamanay. Pamuna. So kaya gito niya miyaling. So kaya baling yan. Naipandapat ka. Bamialangge doon. Nagumari mitsu hajar na. So kaya rin mitsu hajar na yamanan niya na ilan yung man. Mimbota na Ismail. Nasukya kinibotan ng Ismail na miya din no nagito kasigi tano diniho kanaba kasig kakasigi. Sige na kasigi ipumutuarar bu. Ami atero yan na Ibrahim iniwan na miska agyamala ka mapmiya ka mama dato ka. Naskay mabutigen na timbang ka ko kapuyon na ino kay niya dakarakan damis ka kabudi utika timlian. Susaraw. Owan, susara. Kasi kami ay manami mo, tas ang matagar ka pa mamagayan. Kung ninakan ka, kay pumutuara ba ka na dangarak ng buwan. Napakabaling nga sa padadar pa. Yuta, minitagal Ibrahim, ang magyugong maganda. Uway, nasusaraw mata niya, puso yan, namiyang pakabaling yan sa Maka. Enok man pakabaling sa Maka na, the first place, piyag ginataw na manusia, naging Maka. Kasar miya ginataw suwada magusuhawa. Kaya waan kaya ni nga kawani daigun. Da kekanon. Kabaga-bagas. Di ba imado Allahu Akbar. O tayo babayakan no to kaya istorya na nga panay haji. Bay pakanait nga no wala. So kaya gito niyan. Inawa no Ibrahim siwata yan na usigaroman yan sa Maka. Ini ang gabali sa yamanan yan na Palestina kaya baling yan. Di kita no to di kalipat na mga pagasar. Huwag makaw mga hansaman. Alakaw lah. Ay mga tatay, di ka punsa upatay dira sa surga. Mga malaikat. Oy, mga malaikat. Ino natasira ni Ibrahim sa Panginoon, panganakan. Di tuntun nga, di ako makuha, pero sila nga tao. Sila tituntun nga. Biya sabot Ibrahim, kanabot mga manusia. So kaya sabutan niya nun. Bali sa Quran. Famakat bukum ayuhal mursalun. Famakat bukum ayuhal mursalun. What is your purpose? Yung mga basic student, English. Ato na ipaman niyang iniwari.
Ayat pitiriran na di kita nubashiruka bi gulamin alim. Nubashiruka bi gulamin alim. Putero na mereka ayamanan niya na pukeritangan magsusara. Oy. Mini korota kay Ibrahim may katindig na di maka palangalanga sa kesongan yan subili kisara. Tadi na di matero ati na ayamanan na nubashiru ka bigulamin alim. Di mambusara na mga pong kwarto niyan na di mamarapa o pamaa. Ada tamang Arabo yan na gira mapipiyagin o na pinira na buntaliran. Yung tiga-tiron sa Quran na fasakat wajihaha wa qalat ajusun akin. Ay do tini Ibrahim pamanap keritata mo tata. Pamana sutiktan na mo tan wala di ba niya no kailid. Na kaya ka tero Allah Taala natina. Sa Quranil Karim, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Innama amruhu idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun. Wa subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un. Mabaron sa mapanonit, pengalangsan sa kabayaw ala na rongabutaman. Kasado sa tataksan ng wala na mapungulaula. Basta teron wala, apagad niya sa inam iadin. Inong tano di keday sa inam, amapya sa malarang tano'y dusa, na pamata din ko wala ka, teron wala, rela. Okay, tiyari lang ang tarotob. Upo ka, bala ka nga mga kalidang automamu. Upoan sa ka, nayamanan niya, nabakan mo di pinatarimban, nayamala na di ka dikapuno ang simba kaga pos bayagin na nga, tingin mo wala, olo gani ko naraka. Na, so kaya dito niyan. Limbota si Raso Ishak. Nadidinggi ang ayamanan niya, tanong din sa yaw. Kasuan lang taala na pagitira ng Muhammad aya bebarakatan na lang na sudingay dugo ida naronggal lamay sugudung ano mo ne tami muliari solo tan agi mo tuwais wata o hajira Ismail ayam ya boleh bilawataw dan boleh ya bilawataw suwataw sara mga lasiran ataw mga bilang tadi siran mamu namin boleh ya mana niya na mapiataw agi nga pamamagayang ko Ibrahim. Ino pembeli bilawa tao. Nah, ino mimboli bilawa tao kagi ayatan Nabi. Kaya bo ini bawa tao Ismailan Nabi na subuh Muhammad. Nabi ba siya kinay saka po nakan gimo sana taman sige sana yan na mga nabi-nabi niyan nanan. Asutira na katasembuhi. Tono to. Katasembuhi bawi na kelipatan na. So tira na badin na madakan na sopong ha. Sibutan na yung mga pong. So mga kulita nga mga agunga marunian nagutipong. Badin na madakan na sopong nadama malalaon. Masala nga sopong atina. Nagirabiyasan nga sa mamalala. Information sa rana uwoni na basalin sa agunga mamalala sa baluin na miyanag sa marawi. Namanag sa Marawi, nabiyasaliran sa Marawi, namiyanag sa Tamparan. Mabasaliran sa Tamparan, namiyanag sa Lumbutan. Mabasal sa Lumbutan, namiyanag sa Ganasi. Miyabasal sa Ganasi, namiyanag sa Bacolod. Miyabiyasal sa Ganasi, namiyanag rin sa Malabang. Gina ni communication tanubuan ni. Kuwan, ginan, kabay niya kuwan. Kabay niya na cellphone niya kuwan ni. Nah, kagano ta? Ino tanwaya di magigi. Ayak kagigi tanong na kagi Yesu Muhammad na tanong Nabi. So amanan niya na Musa alayhi salatu wassalam na ayatin nagyan natina I am your superior. Biya kalangalangan ako manatiyan. Sumindet suka mapian o kabapuin na tao ka manusia eh. Guru mo dipakita ko yung walau dala Musa ihda lanataka iga pakilaylay Musa mata ka ban tiya ka panusok siya na mo kudunia namiyatakat ako kakataw niya no nas kanini oluaniran
Siya na apa ya ko katero Isa. Siya Quranil Karim sa udi ko lipat na surat As-Saff. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد. Foto. Inumbungan Isa sa katero Musa, utaman Musa. Tinapunutulon na kanuhay mga buwatan Israel. Asa ka natingin na suguwala ko ba no Israel? Kaprubunakan sa Taurat, prubunakan sa Zabur, Taurat, agus Injil. Uwi na, di ka no sena, di ka no amanan na sirik, kamata-mata na sa kanatigin o pamana, mataga ko di manusung sa namo. Dia kan ipagarasan. Agi ang kayamanan niya na dunia. Pamakakambusong na piyamata na misa kayo, riapugami, kibarami, bindayami, ima ayamanan niya na probangan Muhammad sallallahu alaihi wasallam na peragungan sebenar. So kaya gitu niyan. Palamma ja'athum al-bayinat wa qalu hadha sihrun mubin. Kayo kumakaw makina sa Quran sa katanwa. Wala ba ka maragtano so bayanan na mana niya taga ng sihrun mubin pasala mangironan. Sa Muhammad pade ga salalag. Pamana nabi ka rasul ka napkaga. Napagino mo ka. Subhanallah. Bare bulo ka. Pamati na nabi ka na rasul ka napkaga nadataro ka nami. Pagino mo ka sa dataro ka pagino mami. Di ka di maginataw sa dunia sa dataro ka paginataw mi. O pamana yaman niya na buka boy era na bisa ni rasulan na wato. Oy. Ya sabut to na so kaya gitu niyan. Nada minggigen sa Muhammad. So kaya pakagagayin ng Muhammad. Awatas kaniya niya kay niya Ismail. Apo yang ugutusan ragun. Ano dinyonan? Apo o Ismail, apo Ibrahim, su Muhammad ko Ismail, akong gutusan ragun. Ay pandapat ka. Ayaw makataling umah. Pangilan ako Muhammad sumodisat. O ya pangilan ako nakataib na, muatan ko wala di ba kapakairito. Badong ba sa ngayawan, between walang ningning. Biyada na na-expression ni Matuwad. Niyalo ko si Sarah. Uri na bada kalap kilay taon Allahu Akbar. Tungon na iran na ibu puraw da nga di po mo po Sarah. Tapi mo si raw na nga between walang ningning. Si Sarah di ka si Sarah Hiruni mo. Si mibubali mam si Rikoyan. Biyatain si Rikoyan. Ya si Sarah na matay karena na seri mobile. Nah. So kaya gitu niyan. Niya ko ano to. So kaya gitu niya lumiyangat sa Muhammad. Ay pandapat ka. Kaya ko imbawata na why? Kayo udah penemutan na, kayo buatan na sinindawan niya na first, ugirom. Iya kamu masa. Sebagai so high tech buon niya, di ngugi bara so high tech ini. Mabun so high tech buon niya di mato. Sinindawan niya na Kasro Kisra. Pasasyo. Na kayo mag-YouTube ba? Why? Na miyagi na tao sa Muhammad. So kaya pag inataw Muhammad na gurun ilaha manwala utakatiro yan na Bismillahirrahmanirrahim. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam. Allahu Akbar. Iman na po tumaga na digan mo.
No one is perfect except Allah. Ubang tari may miya pelangalanga miya kaswaka mapia mi pulaw po ni diploma nga sa Arabic at si Western education na may to din ko may to inipagir kawalaw tala kailangan na pupaganad sama na pupaganad ako yung mga mo da ano pero ka pupaganad pupaganad ko dia nga di kandiga tero na pupaganad na posoan na ya banyo banyo kami bisa kadi sama na lumalargan na katatanong diyan sa di kanitero. Ako paganad na kan. Asi po pagkapon sa Ginoo ko. Teach yourself. Diyan na ni guta pasudadan na si Ibrahim. Yuto man ni mana niyan. Miya pagano Ibrahim ginawa niyan. Kau di gandawa ginawa na. Dua nga tao. Kawawa ka ko mga tawid na nuwalog dala. Nah, agi magiton. Antara ni bagay para daram ba wala si ko Muhammad. Na ay ni bagay ron wala daram ba na sukya may arajian. Sukya may arajian apram makatu Palestin. Na sukya gitu niya na siya gida niyan si sa Palestin kay ko masiran sa Palestin na siya gida. So ana siya gida rin na darpa na pagembo. Nabagiti ba so? Mamot. Nangkau ta mamot. Bana kaya ron. Yuto si Masta. Watao Firaun. Pisemi o Firaun si wata na gusto mga puyan sa kadatuyan. Agiya mo kaya Firaun ni pagari Masta natin Abi. Sumasana sa lok sa bakol sa ubin niya. Tinanggaronon. Hindi naman natin ni Masta ka, kaya Tuhan niya, nasutuhan ng Musa. Di ka niyang pinatyayaan. Ay nangin, napitero ka, anarabu kumun na ala. Rene ko iso, ay mananya na Firaun na, piyakalang-galang utasimbahan niran, ay alumang-galang-gan, ay nipalubod yun sa mga puyan na yamala na si Masta. Nagyan na ni, miya toon na, miya phone out, ang inabaw. Baw. Lutabaw Masta, na mamusta di suka story ayam yang kaboron na sa Muhammad ako si Jibril ko kaya maera di na pram makatu Palestine. After that na saya mana niyan na dia kaga bumianat sa Muhammad sa Palestine. Allahu Akbar naguda po kuwator na. So kaya na po yung wator kasi sa tadi takatan na indan niya ngay miyato na kanabura kagi sulutan. Bura ko. So miya katon. Napakada po wator. Nasulog yada po yung wator na giuraw ka din ator sa Muhammad at ina. Muhammad, pakaunot akong gadin. Yala, pakaunot ako Muhammad. Kaya tama na miya sa wator na miya alang-alang. Kanina pa ay baru pakaunot ta. Ano na ilabot yan ro? Why? Adi ba miya talotima, mimulya bawangan. Imato na ikikidiyo ng mga Yahudiya na naalad nila ng anip kailay pa. Kung mo kasurot na tinunira ng anip kailay, ka-anip kailay surarado Islam sa dunia. Amano to? Ay, amanay niya na, adi di pa siya, tor, kamalay larong kuwala, dis ka manusia, miya kalalay mata. Miya kalalay tangilaan. Ator. Mapiyas ator, nakataon niya sa pagatan. Daralat kuwala. Ay Peter wallahu ta'ala latin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Law anzalna hadzal qur'ana 'ala jabal Allah ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khasyatillah wa tilkal amthalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Ay do kung naginitorong so Quran sisangin na mga kapalawan na mga bubungan na may nga matano kalakira mo si kubala ya manusia ketano itero na kana ribatan na tina sira miya taman ribat ka na kanabakan ribat oy may ni masusami sa frequency oy sa saksi adin na pagtuman sa mga tawanan kaya magnudtar sa utakatero Allah sawaun alaihim anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun khatamallahu ala qulubihim wa ala absarihim wa ala sam'ihim
Isa watu walahum adabun adim narimatay wah. Ay kake ini kairan na mereka mangindil dengan siran. Kata ni mangindil kan nyatupung. Miyatay sa talaki kapatay na gutipir na mangindil kan. Miyangin akaw to. Miyangin why gitu. Nah. So kaya ito na naminitor ng Quran. Awilan niya nagyang kanan ni Mayaman na 5 times a day, 5 sambuyang. Simi ako po ko katiruan lang tela. Akimis salata liduluki syamsi la ghasakil layli wa Quran al-fajr. Inna Quran al-fajri kana mashhuda. Patilinan ni wahira wa nafkawana. Nah. Eno. Giyana ni kitus ka sa skana muslim ka maububay ka. Anto na nun, banda 5 ayatanan, ayat yan sa Suratul Anfal. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadathum imana wa ala rabbihim yatawakkalun alladzina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfikun ulaika humul mu'minuna haqqan lahum darajatun 'inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim. Ila nga ginawa nga mga daan niya kan mga pagariko. Ila nga ginawa nga na ino iman to pupununutulan na warin ko istiyo mingulan lagi sirmantan waya eno. So kaya na ganun sa mga teruanan wala. Miya gada miya posiwanan at mitum miya tiambung. Una tiabud. Eno to kalakian ano gunian ranunian gagawin si kwala. Eno pupuno to na kano tama sa kuta miya so Ibrahim. Eno miya kau mangu parati ang uda. Miya kauman. Miya kauman. Eno lango na suwan na kanabaan niyo papala sa ulango. Adi karo pa kaso di ka maulog sa toto ko. Uri na pera ko. Patongan. Uba na nanigulaw lang at iyan yung tuhan na ginaulang mo. Uwa. Wa ala rabbihim yatawakkalun. Singa pala na ginawa si Kuwan na. Mapala nito, nino, mga barasamo yung ano, siyempre na lang. Mga barasamo yung kami. Ang turo ni kababali nga barasamo yung Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Ay apitiro na sambayang namya. Miya pakawakan yang kalai simba ag hanap suhawa ka. O makapundag ka sa pagaringan naman niya na. Karasangan niya sa katero. Anta kagalubog na tigan na. Sa lakod na nan. Sabar. Sabar tuwa na. Uga na gina kasabar na singa pag-usara ko kasabar ay kerarada nagiginaw nga na. Uba nga sara so kasabar sa amay kaya kerarada na sa publiko. Inong tabu ba na kagagangaw. Nataro pa mga kaya pa ka mga jihad tano. Panitaban niya mitataros. Nabataro siya mga sibar. Ati uwa mga misibar tano. Na ito inikidi ang mga inikidi Marcos sa mga loks pagaritano. Pisiyang paniran. Oy, si Saranaw na yung kalipatan na mala, amiyang ulola na takob masakir. Yun na nagalipatan. Lagi ang ayamanan niya ng mga pedingan na Allahu Akbar, ginapilay na mga masakiranan na. Sabab bro, lagi na niyamanan niya na kailangan na masabutan na. So kaya pa kau mau Muhammad, bigan taron niya sa kumpasan at taritibu, kapupagin nga dito na ay Peter tanok manwala na tinafas tabikol khairat ya ulila lebab. Uy, mga utakan, mga bay ko Islam. Nauna si sa kuya ano Ano ka narong utama na? Almara saliha khairu min alfi rajulin ghairu salih. So sa katawar ka na ba ya bilang ato na tumo di sa gibo mamadam malangyan sa kudi. Daw kudi. Na taro din iwanan. Uwi na ayap pumano pagilian na
allati latasbihatun taqabbalaha Allahu laka khairum mimma atahu Allahu li Sulaiman min malin wa jahin. Ina so kaplalakaw niya sa kawanga awidan nundu. Diru di magapiapin na may lev saraban din natin na ya Allah na wabu su Sulaiman na miyakat tamok miya dato nabigan akong sa sindang bu pick up. Kayo magito na nayamanan niya na gito. So Laylatul Qadr na kaya tomo sumapagamal ka na di suwalo pulo agud telo ragunog ka susubra. Liusan, amay kan nunggutano si Eko, ayamanan niyan na mapita na perumaman gumawa sa mga malaikat na malidit ng tanwiran. Ang taon ni mga tao, piyana maran yan sa Ramadan, na amay kapsubo na pangiraw sira na Ar-Rahil, Rahil, Ar-Rahil, Rahil. Uy, muling tano. Amay ka muling tano na yamanan yan na makagiraw sirangon na tirang wala Allah. Tunay suwa nami. Tigi kunwalaan na naganatin siran magfuran lahu. Karirilaan siran. Gitu, karirilaan siran. Ay di, panita karilaan tano. Nagupasyority ang tano na sanjang yung maradika wala si ko Ramadan ko telopolo ragon. Telopolo gawe na mapakon. Kuya may maradi kaya na sa kamilyon na menos na tekapanian. Na aya katimbalaya na maglubtan sa si Waterwallahu Ta'ala. A'udhu billahi minas syaitanir rajim. Man 'amila amalan salihan min dzakarin wa unsa falanuhyiyannahu hayatan thayyibah wa lanajziyannahum ajrahum bima kanu ya'malun. San nagi samyaga malaran sa mapya na paragunan na sa mapya. Why? Lagu kekuan yun surprise yo kabaya wala. Si ko Ramadan ani ni ka ay manan yan na mubukatan na mapita na pagapirma ang tanong wala sa payroll. Anto na payroll na pagipirma ang wala, rinila ang tanong wala. Ang taon nun rinila ang wala. So sila yan sa Ramadan. Balang na marana prelaan wala. Hindi na ito na mga marana yung mga taga-siulo, mga naidangwagan. Sama pero, lagi na niyaman na niyan na kikontribute ang mga ulama di siya pa pelikturan sa samya gagatan na mining mulalang tanong pinalamatan tanong suwala oy ako pinalamatan tanong sa kanwa yung mana niyan na niya katitento kasi pamigiran sa kana pamilya pinalamatan tanong si Sulutan si Hermana yan udah ko niya katawagin na kanaba ko si Puas kasi nung katawagin niya nakatawagan ako man sa gunsungan natin kinawalima 1,000 na labing magatos. At yan na ngayon kauban na pinauras na kuwanta no. Kada di kami pagkakuan, division, city division, langon-langon din na kuwan. Sa ere, kaya nagyo da ere na every morning na nununa ko. Miyasangan na kanana. Owa, sarwar bunda bodan na oras. Sa frequency no? Sa mga pada-frequency. Ay mo to na ipalada ka na mic. Sa kuwan. Management na malan na si Sherman Tanuaya. Kabutuan ng tanuwala sa mga kamapiantan sa dinia sabay sa Ilocos na Maori wa kullu amin wa nahnu antum ilallahi aqrab wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. At na ato ni itatagi saya ya pala sa saulan ragawakan at na nibigay mga tunay ni premio o pagkasumbag sa pakaisi antay. Ano pa kapong sa pakay Sir Kano o Sir Kami? Jadi ni Nari ani, ba napito ti man na pakay siya ka? Asin sa ta lecture. awai rono ku. Na sinamapya. Na, nato na yung mapya, da na pakatin nagin. Awai pakatin. Adaan, nagububuhat ya. Kaya gira biyat ya. Nami ada kalala. Oy, tumama ka titinigan dyan so... Oh, sumag. Namapya na. Na. Antay mo doon. Na mapya to kuwan. Pag niya mabiya pikiran ni pag-isipan na anta onon anti miya ko amapian. Pamanante miya ko amapia ko bota anu sara uso bota anu future. Alad miya ko pero antay malaki ran ni miya ko amapian. Tayo na kakati.
Si Ismail. Si Ismail, anta kiwata si Ismail. Na, nakatatang. Ano niya ko? Niya ko Kata sa timano na. anak ya sa teman ng suwata. Na, natama ni Simbag. Gitaon. Huwag tayo Simbag. O, ayun. Dadat na yan. Kaya mga pagkarulat tanok man. Ha? Daw nang puro sa lima o. Napulon sa lima. O, magagawan. Oras tanong. Kaya may nga di muro sa lima na mani na puro sa lima. Okay, nanta sila yo. Oo. May ito iniara ka na ba na teno mo tumang tinig sa ano sa antar ka no? Andun. Naboyo sa lima. Auto, yuto. Na, aya pa kay si saya. Aya pa kay si saya. Na. Ino to tugabaw sa mamot. Kaya mana niya na Muhammad Agus Ibrahim. Ang taon no to kay bawag utam ya bawiran. Si Masta. Niya ko man na sigurado. Siguri. Masta. Wala dito irula yaw. Si Masta. Si Masta na wataw Firaun. Sina rin. Niya. Na, ikatlo. Dama ni Guru sa lima. Auto sabog to ka. Kaya sa katawan taon na sulutan. Ikatlo ya. Si Masta. Okay. Mapiawan ito sa wata. Siya gini mana niyan na. Aya pa kay siya. Suwana para tiya yan. Suwana para tiya yan. Anito mamatay di sa wiyog-wiyog. Nakauto. Wali ka to so bukas mo. Tadi ka to kami ka pa yung sa lima. Anito mo suwana para tiya yan na. Anito mo ka matay ako siya di matay. Kung mamatay. Bana mi ano daw na mitiro. Ha? Na, bitiro ka no. Bitiro na pero ko na baka bibola na. Kami ko na tingin ba talagang. Why? Naso Ibrahim o supat man. Na. Pati mangiram man. Katerman. Kemben sumiyaw na. Napakabuhay lang mo. Namalo na yung mapalag. Nakapan. Uy, lagi kailangan. Ang taon na nangakuan. Kapat. Uy, kapat. Natinig. Ha? Ano, puro ano sa lima? Ay lang ko may libo miyaro sa lima. Saka, na, ayaw pa kayo siyagan. Pirati man suwa katop sibuyangan. Makatitindig kaya? Titinag man eh. Makatitindig, yung TV ang answer. Lima. Lima. Kata, ganyan. Lima timanawa ka to. Allahu Akbar. Luhur, Asar, Maghrib, Isa, Soba. Na. Ika to ako siya. Ikapat. Kapitong so tatag mo siya. Na, kumusti yung tanong ko. Na, ano, saka. So Muhammad sallallahu alaihi wasallam, andi matay di kira na uso Yusuf. Di, ya kasi. Andi, niya, odi nga kansarin na, niya di salin ito. Di, odi to kansarin, niya kansarin ada. Ani matay ko Muhammad uso Yusuf. Namatan. So Muhammad, the handsome man in the world na si Muhammad. Kata dia di Sweden. Why? Kata. Na, alhamdulillah. Ibang question. Hindi puro sa lima. Na. Miyaka, repeat ka. Sudah maka... Ang auto ko, daan na. Auto. Na. Pera, tanong di nga. Pera, yapo Ibrahim Nabi. Pera, yapo Ibrahim Nabi. Yatero ka diyo. Walang yan ka, ito, very simple. Ay mana po nasuta ibarati sulutan na mimbuwata naswa mimbuwata masuwata na gitu wata na po. Pero ya po Ibrahim Nabi.
Di nga kana gitiran na question na gair mo Bashir. Sa kanaba kana siboy ako kuan sa balon. Agi giti pagilen matay tumianod sa bayanan. Oh, do. Antay po Ibrahim Kuha watayan na kuan. Nadidar pa katanan. Mana may lipti na. Ya lipid. Na. May lipti. Anong taon nun? Saka. Na. So Ibrahim. Ang taon nun ni. Yan daw to, salah ko question. Ang taon nun, sakat ni Magansir. Ang taon nun mo si Wataw Ibrahim ay ikadua. Ikadua. Nagsuishak. May akuha niya lagi. Nga na. Miya kawan na siya permio. May akuha niya mo. Nakuha niya. Alright. Anta. Raisi wada miya ka puro sa lima. Kau to. Kenapa kami akan cancer lagi? Kami akan cancer ka. Sudah ba cancer? Terima kasih. Terima kasih. Kau to. Na. Kau to. Ang taon nun, so dato aminip ma sa Ibrahim, ami si taon. Sa Ibrahim. Ang taon so dato ami si taon si Ibrahim. Sa Piraon. Naos na namiyak. Nada miyon al question. Miya na nga. Piraon. Namakinig sila pipiyaw. Namakinig sila piya. Nasakanok man ni Pares. Sama itu bukan sumsialim sama Rabi. Okay, sila no. Ako to sa last. Napakay sila rin. Ako dia kaya mga balo. Siyempre lang so, niya na kita na risk sa klan, Ramadan. Ay pakasin mo ko si Juan. Si Red Solutan. Si Red Solutan, di pakasin mo ko. Oy, naso mga balo, bituanan, kasadir. Oy, kapalit na ipagilista rin sa Central Committee. Na sulang-ulang namin nilista, miya kumplito. Na numan na yung tanong sa ka, tilwagong gas, minipas din. Kapag makakuha na miya din sa tangan namin. Alhamdulillah. Nga sa pulugoy at tatariman nun sa panin na umanyo sa duay ni mga kuha. Magaan na marilis. Magaan na marilis, inshallah. Miya sangan tanong susangan tanong. Nana yung tanong sa manay, pamakapamulan na o gibuha kapag niya. Hindi nakapagpili. Uy, gitu. Gibuha kang unaw, na gitu. Ato lang manipakaisis ha. Na isa kong buho. Na, sadya pa kayo sa iyo. Mata na yung mga estudyante ako. Bapiato na nun. Bapiato na matero alin. Nakatas. Pagbuhay sa Juan Pedra, tutukan ito niyan, tuwan na yan, gumna sa panganap, pinunduwa mo na, Sumogat to. Alright. Maugat, busog pa kami sa Malagid. Ay katimulian, ang inapitra, nayamanan yan ay sa agad nga margas. Saan siya argo pitra? Ay sa agad nga margas. Ay pa napagilay nung sa kanon, nasapgan ka margas. Yang master. Ito ko na maugat. Anda mana niya agwan. Nadi nga kaya porta na pitra on. Na, iya ko tamawat. Na ayatara lebih na kibay sa pitra ka. Pangani. Badi kailam, yang found out tanwa, ayap kedayuan na mga wata, nahutua tabir ka na mga bay, nahuta ini pangraring yan na simbag wala. Nambo wata na mapia mama, unya mapia bubay. Ino nga di bugan, ya jadi ke gugay, pakadua nga pelati sulutan. Sumamu susuan na sa kamo, tumamu, utap susu wata. Huway, na ayatara lebih na, pamakapulawan nga na, maswa kay pangalawan. Kaya manamar na lawanan, naging utuwa, sambo yang so patrakat na bangamuloy 5 rakat. Umang yan na nakapamamagay. Allahu Akbar. Sanja ka yan na tambo ka na kaon. Kumaka pitra, bugay ka sa sangibu. Di ayos to. Ayos to. Sabsab ke ba parapan, au ke pakaiso
pira na miya kadagdag lang miya kayo na supira na kapakay. Napiraya, supira, Nas- supira ka doon to. Nasad sa argap kinaga. Na pira yargo isagan tan. Na luntuin ka sa ito. Oh. Kaya mala kung sugantang unabi, di sugantang ang ayaw pag-usap taniman. Punta ka mga lokos na. Malok sa pito. Oh. Nga naman ni nga sa wati, duwati. Utarga. Lagi sawa, maganda sa lima. Sira kang Katom, isa mo. 150 na mapen. Pamamagala. Parang tanong, sabihan kaya ang mga madrasang tanong, alhamdulillah. Apa mana lagi doon yaw na. At yung utapang mamagala nila ng berang-berang na din. Lagi Abdul Hamid na din namin isampay ron. Away, baka bagian sila nun sa baksis niya kaya Abdul Hamid na di utap yang ganito kira na sila na tiruake abantas mo sa tukasan uy natin na so mga bae nakaidibakat sa sinapang kira na dawa kabasa diya mo to alimtano alhamdulillah ya kapan na diya ka na Abdul Hamid na upa mo anda pa mo magena Pipin niya rin matando din na paano ba? Ano na, so iskiway ka. Umabay sila kumakayan. End up girman namin na so, mga ostati na inaong. Ano niya, makakasira sa nila. Bisang hibong, isa ka kwa na maggas, nasa katanong. Yan ang natigyakan ba na isa. Isa ko si Esir, kuwan. Nada ko niya rin bakaso nga, tigyakan ba na. Di pa ito lang, di mo ka na ba? Kung sa akin ito mag-gain, na dito, missing lang sila na, alhamdulillah. Ay no, kaya kung sila no, mga pamag-gain, mga madrasa. Okay, request tanan. Oy, sigo mga... sa mga madrasa na ayati talingan nun saya na sige mumungan. Ako si Nasruddin Haji Saleh. Kailangan na sa madrasa na mililistar kami na final. Kuway. Na rola na nakakilista ni kami sa Central Committee. Di na pamamagay niya may pantag sa mga ayuda, mga margas. Pinaka may tuanan. May tuanan. Ay pa na marata no, nayaman na niya, naskana na mga madrasa na, Gyamahal Abdul Hamid, na sama niya duman, nakipakay na di gano'n di mamangani ko mga biti. Wah, di gano'n di pamangani ko biti. Ubang inaayuda, di na nilabog tagin ako, ang mapya sa katana, di ginawa ito yung gusto ko dyan. Agi waraan na kaya, may ito, masla pungumunan na, masla po gilay na may ito pungumunan. Pataon na, pantag ko no to, nagumakaw mga isa na umiyak po ang dago. Inshallah nawadin, di ka naroon na di malipot. Alright, ito. Hindi pa man, nalang mga Abdul Hamid, nasa misong management, o di ba na alam ko kaya, na di pa magay para sa mga isa na mamagana, alhamdulillah. Margas, Juan. Inshallah. Alhamdulillah, mansakto na doon. Tumugay sila, katapos sila ng bulunya kasi. Mapya, alhamdulillah. Alhamdulillah. Sama Mga na ito. kami mga sundastan. Uy, nabakan si Ustad. Majimatiman. Na namin na niwayaw. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma akthir amwalana wa auladana وبارك لنا فيما أعطيتنا وأطل حياتنا على طاعتك وأحسن أعمالنا واغفر لنا ذنوبنا وذنوب آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم إنا نسألك صحة جيدة وعافية دائمة ومعافاة تامة برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين.